Dalaygon ng ngalan sa Dios ning takna sa kabuntagon, maayong buntag alang sa matag usa og mga pangumusta ni ining kabuntagon sa Miyerkules. Og nagtuo ako nga ang balaang Dios naghatag kanatong kusog, naghatag kanatong kalipay, naghatag kanatong kalinaw og naghatag nato og malipayon ug malinaw nga katulugon karong niaging gabi, no? So niining takna sa kabuntagon, mga pangumusta alang natong tanan. Ug nagtuo ko ng grasya sa Dios nakig-uban kanato, ang panalangin sa Ginoo nakig-uban kanato. Og samtang moadto kita diha sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo, ato sang paminawan ang mensahe sa awit, kay diha sa awit ma-refresh ang atong kasing-kasing sa diha nga mga paminaw kita niini. Mag-usama ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong kiliran. Mag-usama ng kaanyag ng kalibutan, kung ikaw, O Diyos, di ko makauban. Labaw sa tanang butang, gikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigugma ka, kay ikaw, Ginoo, ang kinabuhi ko. Mag-usama ng mga katigayunan, kung mawala ka sa akong kiliran. Mag-usaman ang kaanyag ng kalibutan, kung ikaw, O Diyos, di ko makauban. Labaw sa tanang butang, ikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigugma ka, kay ikaw, Ginoo, ang kinabuhi ko. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalipon ko, O Diyos. O Diyos, kalinaw ko sa kanunay, kadampan ko sa kanunay, O Diyos. O Diyos, ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalipon ko, O Diyos. O Diyos, kalinaw ko sa kanunay, katangpan ko sa kanunay, O Diyos. O Diyos, ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalipon ko, Diyos.
O Diyos, kalinaw ko sa kanunay, kadang pato sa kanunay, O Diyos, O Diyos, Diyos. Labaw sa tanang butang, ikinahanglan ka, di ko ikabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, hihigugma ka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, hihigugma ka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Dalaygo na ngalan sa Dios, daghang salamat sa mensahe sa awit nining buntaga o karon ni atas sa panahon sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Og akong uslan ang inyong tagsa-tagsa ka mga atensyon karong buntaga alang sa lain atong discussion. Hallelujah. Bago pa kita mo anto niini, ato sang iduko ang atong mga ulo alang sa atong mga pagampo. Dalaygon og mahimayaon nga Dios, Ginoo nga may tag-iya sa tanang butang, gipasalamatan kanamo sa imong kaayo. Salamat sa imong panalangin ug salamat sa extension sa among kinabuhi nining adlaw. Daghang salamat nga ang among gininhawa hangtod karon imong gina-extend ug ikaw nagapanalangin kanamo sa panalangin nga naghingapin ug amo kang pasalamatan niya kami sa panahon sa paggahin og pipila ka mga minuto sa pagpatalinghog sa imong mga pulong. Panalanginan mo Dios ang matang igdulungog sa mga listeners ug bisan ang imong lagad nga diini taknaas kabuntagon sayo namo nga makutlo ang imong mga mensahe, sayo namong masabtan pinaagi sa lamdag sa balang Espiritu Santo. Tagai kami Ginoo og paghuna-huna nga daling makatugkad sa imong mga pulong ug among giimbitar imong balang Espiritu Santo nga magapamuhat nganhi sa among sulod aron ang tanan nga among i-discuss ning taknaas sa kabuntagon dili makawang sa tanan nga mga listeners. Amo kang pasalamatan pinaagi sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Kristo Jesus nga manunuluwas. Amen and amen. Praise the name of Jesus. Okay, nining adlaw tong hisgutan ang pulong sa Dios ug ang pulong sa Ginoo nga ato ang pagabasahon makita dinhi sa Hebrews chapter 2 verses 1 to 4. Hebrews chapter 2 verses 1 to 4, it says, "So we must listen carefully to the truth we have heard, or we may drift away from it. For the message God delivered through angels has always stood firm, and every violation of law and every act of disobedience was punished. So, what make us think we can skip if we ignore this great salvation that was first announced by the Lord himself, and when delivered to us by those who heard him speak, and God confirmed the message by giving signs and wonders and various miracles and gifts of the Holy Spirit whenever He chose." Praise God. Hallelujah. Ang mensahe nga akong dalhon kaninyo og atong discussion ni taknaa sa kabuntagon, maghisgot kita about spiritual drifting. Spiritual drifting, kanang espirituhanon nga pagkaanon. Usa ka estado sa pagkinabuhi nga ug di nato mamalayan
mahinay-hinay og pagkaanod ang ato mismong estado, ang atong kahimtang diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Mo nang ingon ang Hebrews chapter 2 verses 1 to 4, kinahanglan kita magapaminaw sa masing kamuton gayod sa maayo sa kamatuoran nga atong nadungog o basin kita maanod gikan niini o mawala gikan niini. Hallelujah. Naghisgot kini mahitungod sa pagpatalinghog, mahitungod sa atong stand, mahitungod sa pulong sa Dios nga mahimong guide sa ato mismong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga ang mga anak sa Ginoo kinahanglan nga mustik diha sa truth, mustik diha sa principle sa pulong sa Ginoo in order for us to maintain, hallelujah, diha sa ato mismong estado sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao ni siya ang gusto sa Dios nga mahitabo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ug mao ni ang ato ang discussion this morning og tagai kini og panahon nga ato kining patalinghugan aron ato kining matagaan og dako nga pagtagad. Ang pagkaanod usa kini ka butang nga di nato mamalayan. Actually, kung atong matan-aw ingon ang Hebrews chapter 2 verse 11, we must pay the most careful attention therefore to what we have heard so that we do not drift. Aron nga dili kita maanod, dili kita madala sa sug kung asa kita dalha, gikinahanglan nga kita naay gitawag og careful attention sa mga butang nga atong nadungog. Sa pagpangalagad nato sa Ginoo, ang bugtong anchor sa atong Christian life ang kita magpabilin nga naa diha sa hawanan sa pagpangalagad sa Ginoo is God's Word. Ang pulong sa Dios mao kini siya nahimong higot ngan hikanato nga diin kung kita kanunay lamang attentive diha sa pulong sa Ginoo, ang atong stand sa ato ang mismong Christian life nagpabilin kining strong. Okay. Now, kasagara sa mga anak sa Ginoo, dili kaayo atong makaplagan nga ang Bible naghatag og warning mahitungod ni ining pagkaanon. Ang Hebrews chapter 1 verse 2 naghatag natog warning nga ang mga anak sa Ginoo kinahanglan nga magbantay nga dili gyud maanon. Sa ato pa do ang atong kaluwasan stable diha kang Kristo. Si Kristo namatay kausa alang sa tanan ug ang atong kaluwasan gihatag nga nahimong gasa alang kanato. Ug kini nga salvation stable tungod kay nagsukad man kini kang Christ nga mao ang atong foundation. Pero dinhi sa atong side sa katarungan nga naa pa kita ni ining kinabuhia, nagkinahanglan kita og insakto nga baruganan diha sa atong Christian life nga dili kita mairog o madaog sa bisan unsang gapnod sa kinabuhi because kita nasayod nga sa atong Christian life ang kaaway nangita og paagi pag-distract sa atong Christian life, pagguba sa atong Christian life, mangita siyang paagi kung hain dapit ang weak point sa atong kinabuhi aron anuron ta ngadto pahalayo kung asa dapit ang ato ang foundation. O kini dili ikadinay muna nga sa mga anak sa Ginoo, dili dapat ang mga anak sa Ginoo gaka-relax diha sa Christian life. Importante nga atong masabtan nga ang pagpangalagad sa Ginoo usa kini ka gera. Usa ka matang gira nga niin kita na apil nga kining mo nga gera hilabihan ka intense pag-ayo. Ug dili kini mo undang as long as buhi kita og niya kita niining kalibutana, kamulo ang atong gira ug ang principles of war. Kinsa katong mo relax sa gera, siya katong hayan mapildi. Muna nga sa pagpangalagad sa Ginoo, wala ka ng pulong pag-relax, wala ka ng pulong pagpreno, ug wala ka ng pulong mo feel ta og complacent kaayo sa atong kinabuhi. Nganuman, the moment nga kita mo relax sa atong Christian life, mauusab ka na ang panahon nga kita anuron ngadto sa gapnod sa nagakadaiyang gumunhap sa kinabuhi nga mubira ka nato palayo sa atong estado diha sa atong Ginoo. That is why ang Hebrews chapter 2 verse 1 naghimo siya warning kanato ingon dito, we must pay the most careful attention therefore to what we have heard so that we do not drift.
aron dili kita madaog di kinahanglan kaayo nato ang careful nga attention kung unsa ang atong nadungog. In other words, kinahanglan ang mga anak sa Ginoo mahimong saturated, mahimong founded kung unsay atong nadungog, which is God's Word, pulong sa Ginoo. Nga ang pulong sa Ginoo, kung maunay mo anchor sa atong Christian life, makapaniguro kita, brothers and sisters in the Lord, nga di gud ta kairog. So ang message nga atong isgutan this morning is about spiritual drifting. Espirituhanon nga pagkaanod. Importante masabtan nato nga di ang prinsipyo sa pagkaanod dili tagakahibaw nga kita di ay naa na sa principle sa pagkaanod. Okay. Usa ka subo kaayo nga pamalandungon nga kining pulong drift or drifting usa ka uncommon sa mga Kristohanon. Murag dili kaayo common sa atong pagdungog kanang pulong pagkaanod. Well, in fact, kung naa ka sa usa ka sakayan og bugsay ka diha sa laod, murag linaw nimo tan-awon ang dagat sa ibabaw, but sa ilalom niini na ay sulog. Og bisag unsa kini kalinaw na ay sulog, nga diin dili nimo mabantayan, nga sa dihang mo hunong ka og bugsay, maanod ka sa hinay-hinay diha sa sulog. Mao pud ni diha sa principle sa pagpangalagan sa Ginoo. Mao na nga sa ako nang gikaingon, wala gyud nang pulong relax sa mga anak sa Ginoo. Okay. Dunay pipila ka mga butang nga atong sayron mahitungod sa pagkaanod. Things we should know about drifting. Butang nga dapat atong masayran sa pagkaanod. Okay, number 1, drifting requires no effort. Ang pagkaanod nag-require lang na nag-require na wala yamoy effort, wala action nga ni sa ato. In other words, sa diha nga magsugod nga ni ka og pagkaanon, walay duda nga mauna ang time nga nag-relax ka. Sa dihang magsugod kita og pagkada na unya sa gapnod ni ining kinabuhia, palayo sa atong estado diha sa Ginoo. Mao na ang time nga gaka-relax kita mismo sa atong foundation diha sa Ginoo. Gaka-relax kita sa atong Christian life. Hallelujah! Importante lamang ang paghunong niini, pag-stop niini, or tracking against the wind and the boater will begin drift. Sa diyang mo stop ang usa ka boater katong maglalayag sa iyaha mismong pagbugsay, maupod na ang time nga siya maghinay-hinay og kaanon. Principle ito Principle ni siya alang sa Kristohano natong pagkinabuhi. Nga sa diha nga mo stop kita sa mga butang nga atong gibuhat alang sa kahimayaan sa Ginoo. Mao kana ang panahon nga kita ganuyon palayo ug palayo diha sa Ginoo. Mauni ang usa ka prinsipyo nga dapat atong sabton. Ug ngani ang Proverbs Hebrews 2 verse 1 tin-aw nga naghatag nato og warning that we must pay the most careful attention, therefore, to what we have heard, so that we do not drift. Wala iya mo'y Kristohanon nga maayong laki ibabaw ni ining kalibutan. Ikaw ug ako gikinahanglan nga makig-away sa adlaw-adlaw nga pakig-away. Because kung dunay time ug panid sa atong kinabuhi, nga mustatta sa atong pakigbugno ni ining kinabuhi, mao kana ang panid ug panahon sa atong kinabuhi nga kita gakahinay-hinay ug kaanon. Kinahanglan masabtan nato nga ang nature sa atong kaaway 24/7 wala siya'y pahulay to destroy us. Mao ni ang kinaiya ni Satan nga ni sa atong kinabuhi. He's trying to destroy our faith and he's trying to ruin our destiny. Ang plano ni Satanas mang pagguba sa atong kinabuhi. So mao nga ang gusto sa Dios ingon si Apostle Paul din sa Hebrews 2:1, ingon sa Apostle Pablo, we must pay the most careful attention. Kinahanglan nga ang mga anak sa Ginoo careful, attentive kaayo kung unsa ang instruction sa atong master, mao ang atong Ginoo. Kinahanglan ang mga anak sa Ginoo guided always sa pulong sa Dios aron makahimo kita sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo nga diin walay bisan unsa nga makapakgang sa atoa mismo nga
Kristohanon nga pagkinabuhi. Okay. Ikaduha nga atong mahibal-an diha sa drifting. Number 2, it is an unconscious process. Unconscious process. Usa ka proseso nga di nimo mabantayan. Well, in fact, ang pagkaanod, as I said, hallelujah, hinay-hinay ni siya nga moabot nato nga kita dili makabantay. Usahay kakatuo kita nga kita lig-on pa ingon ang Bible, siya nga naguna-huna nga lig-on papamalando nga basig bapukan siya. Sa ato pa walay si bisan kinsa usa sa ato nga pwedeng mo ingon nga siya lig-on. Kay kita sa adlaw-adlaw ginalig-on diha sa Ginoo. Kita sa adlaw-adlaw nagkinahanglan og enough nga grasya gikan sa Ginoo aron nga makapadayon kita sa atong journey sa atong Christian life. Nawato man ganing nakita nga sa pagkadaghan sa mga magtutuo nga kaniadto dasig apan karon nangawala na sila. Asa ba dapit ang diferensya niini? Dili diferensya ang ilang kaluwasan, dili diferensya ang ilang foundation, kang ilang foundation mao nga atong Ginoo, ang diferensya mao ang ilang side. Hallelujah, siguro ga-relax sa Kristohanon nga pag-alaga. Muna nga sa Diyos nundo sa Kristohanon nga principle sa pagpangalagad nato sa Ginoo. Aron mapadayon nato ang ato mismong journey kauban sa atong Ginoo, gikinahanglan nga kita mahimong conscious. Kinahanglan nga kita mahimong careful. Kinahanglan nga ang mga anak sa Ginoo magpabilin nga attentive. Hallelujah. Magpabilin siyang masayod kung unsa ang iyang direksyon. Unsa man ang estado sa iyang kinabuhi, kinahanglan numero 1 nga ipugas sa kasing-kasing sa matag usa ang misyon sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kinahanglan alagaan ang atong pagpangalagad sa Ginoo. It is possible to drift unaware. Unaware. Posible gyud nga ikaw maanod nga di ka kahibaw. Maupod ni diha sa Kristohanon nga kahimtangan. Nga usahay nagtuo kitang lig-on kita o usahay nata nagtuo kita nga nata sa estado sa ibutang ta pagkalig-on diha sa Ginoo. Pero wa di ay nato na malay nga kita gihinay-hinay og bira palayo gikan sa presensya sa atong Ginoo. Faithfulness to the Lord is like oaring upstream. Ang pagkamatinud-anon diha sa Ginoo mura ni siya og pagbugsay paabante. Hinumduman nato nga walay naanod nga paabante. Kasagara sa naanod paatras. Sa ato pa sa diha nga magkinabuhi tang faithful, mao na ang time nga kita gasung-asung sa kusog nga unos o bagyo sa kinabuhi. Ang struggle sa Christian life, brothers and sisters mo ni, once makigbisog ka, once magpadayon ka sa imong pagka-faithful sa Ginoo, ang posisyon mo sama niini. Mauni ang gapnod sa kinabuhi nga buot mo biran nimo palayo sa Ginoo. Ang direksyon mo pasugat. Hallelujah. Pasugat ka kung asa ang kusog nga sulog. Muabante ka paingon ngadto ug diha ka makasugat og grabing struggle sa kinabuhi. Hallelujah. Sa diyang magpadayon ka sa pagtuo, magpadayon ka nga mahimong attentive sa imong stand diha sa Ginoo. Ma-feel mo nga ikaw naa sa struggle. Struggle in the sense nga nagsugat ka sa kusog nga unos o bagyo sa kinabuhi. Munang dili ta pudi kaya nga ingon ng Bible nga lapad ang dalan paingon sa kalaglagan ug higpit ang dalan paingon sa kinabuhi. Ngano man, tungod kay ang paingon sa kinabuhi mao ang pagsugat sa bisang unsang odds na ining kinabuhi. Mao ang dili pagpauyon kung asa ang pabor ni ining kalibutan. So napagkalisod kaayo hunahon kung ang hangin naa sa wala, unya ang direksyon mo pasugat. Lisod na para sa atong side. Ug mao kini ang estado sa mga anak sa Ginoo nga dapat atong sabton. Nga kita wala sa estado nga mo relax because sa oras nga muundang kita sa ato mismong pagbugsay, muundang kita sa atong pagkamatinud-anon diha sa Ginoo, mauna ang time nga maanod kita sa current. Maanod ta sa sulog ug palayo diha sa Ginoo. So, importante nga di gyud kita magpadaog sa bisan unsang malipat-lipaton nga kaugdahan sa kaaway because ang kaaway mangita gyud siya paagi pag-distract sa atong Christian life. Pag-ruin mismo sa atong kinabuhi. Kay ang trabaho sa kaaway according to John chapter 10
verse 10, mianhi siya pagkawat, pagpatay o paglaglag. Mao ni ang trabaho ni Satan. Wala iya mo'y kaayo nga gikan sa kaaway, dili lamang i-distract niya ang atong Christian life, kung dili i-ruin niya ang atong kinabuhi. Hallelujah! Tungod kay nakabalo ang kaaway nga kung magpadayon kita sa pakigatubang sa unos ug bagyo ni kinabuhi, tuadid tuloyo sa bagyo ang atong saksis. Tuadid tuloyo sa bagyo ang ato ang kalipay. Ang pakigatubang sa bisan unsang bugno sa kinabuhi. Mauni ang gusto sa Dios nga makita sa ato. Ug mauni ang isin sa atong mensahe ning taknaa sa kabuntagon. Nagkinahanglan gyud pag-ayo nga ang mga anak sa Ginoo mahimong aware, mahimong attentive, mahimong mo stand sa ilang ground, hallelujah, aron nga dili gakaanod ni ining kinabuhi. Mausab ni, hinumduman nato nga dili taga kaanod pasaka, kung dili paanod ta palayo. Ug ang pagkaanod nato palayo, mao kana ang delikado ug dili dapat nga mahitabo sa ato mismo nga Kristohanon nga pagkinabuhi. Okay. Now, sa Bible kung atong makaplagan mangigsuon, na ay prerequisite ang kasulatan nga diha sa atong pagka-faithful diha sa Ginoo kinahanglan atong dugangan ug dugangan. In other words, sa atong pagpangalagad sa Ginoo kinahanglan dagdagan nato ang atong pagtuo. Ngani makita nato nga kinahanglan matud pa dinhi sa 2 Peter chapter 1 verse 5 ingon dito, for this very reason make every effort to add to your faith goodness to goodness and knowledge. Sa atong pagtuo, kinahanglan kita magsingkamot nga madagdagan ang atong pagtuo sa kahibalo ug diha sa kahibalo diha sa kaayo ug diha sa kaayo diha sa kahibalo. But kay pasabot nga ang atong pagtuo kinahanglan gag-grow ug di dapat dag-decrease ang atong faith. Tanawan ninyo ang 2 Peter chapter 1 verse 5. Ingon dito, for this very reason, make every effort to add to your faith goodness, and to goodness knowledge. Pagkamaayo ug sa pagkamaayo ngadto sa pagkakahibalo. But nga ipasabot sa diyang midawat ta kang Christ as our Lord and Savior, diha sa atong pagtuo, maningkamot kita nga ang atong pagtuo madagdagan diha sa kaayo. Ug ang kaayo diha usab sa kahibalo. Ang atong pagtuo kinahanglan mahimong progressive. Aron ang atong Kristohanon nga pagkinabuhi kanunay nakig-atubang sa duot ug unos sa bagyo. Brothers and sisters in the Lord, I believe that every day nagakabugat ang sulog nga atong giatubang. Kini ang realidad nga dapat atong tan-awon. Nga kinahanglan nga mutubo kita sa atong pagtuo tungod kay dili lamang ang faith nagatubo, kung dili ang mga pressures sa kinabuhi. Every day, ang pressure sa kinabuhi is increasing. Ga-increase kini nga nag-attack sa Christian life. Ug ang pinakapangit nga mahitabo sa atong kinabuhi, kung ga-decrease ang atong faith, unya ang pressure sa kinabuhi, ga-increase, walay duda nga kita ma-overwhelm, o walay duda nga kita maanod sa unos o sa current ni ining kinabuhiya. So dapat ang prerequisite sa Bible, according to 2 Peter chapter 1 verse 5, for this very reason, tungod ni ining nga maong nga rason, make every effort to add to your faith. Kinahanglan nga madugangan ang atong pagtuo diha sa kaayo, ug ang atong kaayo dugangan nato og kahibaw. Sa ato pa naag gyud tay buhaton aron ang atong faith mo grow. Hallelujah. Aron nga sa diha mo tubo ug modako ang atong pagtuo, makahimo kita sa pag-atubang sa bisan unsang unos ug bagyo sa kinabuhi. Sometimes wala nato na-analyze sa atong Christian life that every day we are facing increasing pressures in life. Nag-atubang kita og pressure sa kinabuhi every day. Ug wala nato na-analyze nga kinahanglan sa atong Christian life, dapat mahimong balansi ang atong pag-atubang sa unos ug bagyo. Kung ang pressures in life increasing, see to it nga ang imong faith is increasing. Aron nga diin makahimo ka sa pagsungasong sa bisan unsang unos ug bagyo. Mga igsoon, ako mong dalhon sa usa ka nahitabo sa kasaysayan sa Biblia.
Matag usa ka nato nakabalo ni ini nga sugilanon. There were times sa Bible nga si Christ iyang gipasakay ang iyang mga disciples nga siya didto lang sa baybayon. Lahi tong natulog si Kristo sa ulin, but this time ang iyang mga disciples gitugutan niya nga mo-cross sa dagat ug didto lang siya sa baybayon. Ug ani nga time ingon ang Biblia, ang iyang mga disipulos nakasugat og usa ka makusog nga unos og bagyo. Grabe yung kusugang unusa. Ug ngani sa kakusog sa unos ug bagyo, nangalisang ang mga disciples. Kini nga experience sa mga disipulo, lahi sa first experience nila, nga nakaagi sila og dakong unos ngadto sa lanaw, nga kauban nila si Jesus nga natulog sa ulin. Apan sa maong nga panghitabo ikaduha, nagsakay sila sa sakayan nga si Christ na bilin sa baybayon. Ug ingon ng Bible, ang mga disipulos nagabugsay pasugat sa unos. Grabe og naabtan sila kadlawon ug binugsay. Sa grabing kakimot nga panahon ug grabe nga di masabot nga dagan sa dagat nga ilang nasugatan. Ug kabaw ba mo kung unsay tumoy sa mga sugilanon? Sa dihang nagsigi sila bugsay ug ilang isungasong ang nagpungasing unos ug bagyo, nakakita silang taong nagbarug sa unahan kanila. Ug naibalo ba kamo kung kinsa katong nagbarug sa unahan kanila? Ug ngani sa kasaysayan sa Biblia, kung ato kining mabasa, makita nato nga ang mga disipulos na aksyon og kalisa. O kinsa bago puy dili malisang nga ni anang tunga-tunga sa laod na taong nagpaabot ngadto sa unahan nga nagbarug sa balurong dagat. Ug sa dihang kanunay silang nagpaabot o nagpadayon paingon ngadto sa maong unahan nga nagkaduol sila ni atong taong nagbarog. Hallelujah! Ilang nannotice ang Hesus nga nabilin ngadto sa baybayon, nagpaabot kanila sa tunga-tunga sa laod. Kining maong nga sugilanon nagpahanumdum kanato nga sa diyang dili lang kita muundang sa pagbugsay sa kinabuhi sa pagpangalagan ug muatubang sa nagakadaiyang unos ug bagyo sa kinabuhi. Hinumduman nato nga ang Hesus wala nagpabilin sa baybayon. Si Hesus nagpaabot kanato sa tunga-tunga sa unos ug bagyo. Nga kung mupadayon lang kita og bugsay, makaplagan nato nga ang atong Ginoo nagpaabot kanato ngadto sa unahan. Kaya nga iwasan iwasan nato nga maanod. Iwasan nato nga dapat dili gito moabot sa usa ka estado nga kita anuron sa sulog. Because sa oras nga kita anuron sa sulog, si Hesus wala didto sa ubos, si Hesus naa didto sa unahan. Ug mauni ang time, for the first time sa life ni Peter, naka-experience siya nga nakalakaw sa ibabaw sa dagat. Hallelujah! Munang ingon si Apostle Peter, for this very reason, make every effort to add to your faith goodness, and goodness to knowledge. Diha sa kaayo dagdagin ninyo og kahibalo. Kinahanglan madagdagan nato igsuon. Okay? You must continue to grow in 2 Peter chapter 3 verse 18, but grow in the grace and knowledge of our Lord the Savior Jesus Christ. To Him glory both now and forever. Amen. So mauni ang giingon ni Peter sa 2 Peter chapter 3 verse 18 nga kinahanglan kita mo continue sa atong growth sa atong Christian life. Dili gyud pwede mo stop, dili pwede ga-relax ang mga anak sa Ginoo. Dili pwede ang mga anak sa Ginoo muundang. The moment you stop growing, you start going backward and downwards. Sa oras nga ang mga anak sa Ginoo mo hunong sa pagtubo, mauna ang time nga kita mo sugod og kaatras og magsugod og kaubos. There is no time to relax for the children of the Lord. For when a child of the Lord relaxes, that is the time of his ludreth. Kung muhunong ta sa atong Christian life, mauni ang time nga kita maghinay-hinay og kaanod. Niining taknaa sa kabuntagon, imo bang nasinati o imo bang na bantayan nga ang imong Christian life na ginay-hinay sa pagkaanod? Mauni ang direksyon sa atong mensahe. Ang Ephesians chapter 4 verse 14 ingon dito, then we will no longer be infant tossed back and forth by the waves and the blown
here and there by every wind of teaching and by the cunning and craftiness of people in their deceitful schemes. Unsay giingon sa Ephesians 4:14, dili naon niya kita sama sa usaba ka mga bata nga tuya-tuyaon sa mga balod ug hangin, sa mga sayop nga mga pagtudlo ug sa mga linamasan nga mga pinulungan sa mga tao nga magsangyaw sa dili maayong balita. Nga ang mga tao kang kansang kinabuhi wala gagatubo diha sa Ginoo, madaling madala sa bisan unsang unos ug bagyo, even sa mga sayop nga mga pagtudlo. Mao na nga kita nga mga anak sa Ginoo, dili gyud dapat gaka-relax diha sa ato ang Kristohanon nga pag-alaga. Glory be to God. Nga ang pagkaanod sa espiritual nga kinabuhi gikinahanglan gyud nga atong iwasan. Because ingon din sa verse 1, okay, verse 1 to 3 sa Hebrews chapter 2, we must pay the most careful attention therefore to what we have heard so that we do not drift away. In verse 2, ingon dito, for since the message spoken to angels was binding and every violation and disobedience receive its just punishment. Now, how shall we escape if we ignore so great salvation? This salvation which was first announced by the Lord was confirmed to us by those who heard Him. Matod pa ni Apostle Paul sa Book of Hebrews, nga unsaon man nato sa pag-iskapo kung kita dili magapaminaw og atong isalikway ang maayong balita nga mao ang kaluwasan. So kinahanglan kita attentive pag-ayo because naay punishment sa mga anak sa Ginoo kung kita magakaanod. So dapat ang mga anak sa Ginoo mo stand yun sa iyang ground. Kinahanglan ang mga anak sa Ginoo makigbisog everyday. Brothers and sisters in the Lord, I tell you, nga sa atong Christian life, naata sa estado sa pakigbisog. Ang yawa mangitag paagi, mo present og daghang mga minus sa atong atubangan, aron nga kita mabighani niini og mawala kita mismo sa atong focus. Apan ang Bible nagingon, we must pay the most careful attention. Kinahanglan attentive kita. Si Satanas mangita og paagi nga kita malingaw ni ining kalibutana, malingaw sa mga butang ning kalibutana, bahandi ning kalibutana, ambisyon ning kalibutana. Apan ang gusto sa Dios sa atong Christian life, mao nga magpabilin kitang nakatutok diha sa atong Ginoo, mustanta sa atong ground aron dili ta maanod sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi. Now, ang katapusan, kaganina atong gidiscuss things we should know about drifting. Now, number 2, common signs of drifting. Mao ni siya ang last portion sa atong message. Mga common nga timailhan sa pagkaanod. So, dapat bantayan nato ni. Kaya kung naa na ni sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi, masins nato nga naa na daeta sa estado sa pagkaanod. Asa mang dapitan niini. Okay, number 1, diminishing desire to study God's Word. I repeat, diminishing desire to study God's Word. Ang word na diminishing means weakened, reduce, or decrease. Kanang mo decrease ang atong desire sa pag-study sa pulong sa Ginoo. I believe nga kitang tanan sometimes nakapil niini. So ang number 1 nga common signs sa drifting, sa diha nga kita kawad-an nga ni gana sa pagtuon sa pulong sa Dios, kagwad-an nga ni gana nga maminaw sa pulong sa Dios. Brothers and sisters in the Lord, niya. Sa oras nga di na nga ni taganahan ni ining mga butana, kini ang usa ka estado nga kinahanglan nga mobalik ka sa gisulti sa Book of Hebrews chapter 2 verse 1. We must pay the most careful attention therefore to what we have heard. Kinahanglan nga kita most careful yun kung unsay atong nadungog. Nga naman, tungod kay sa oras nga di na unya taganahan nga mutuon, mubasa sa atong Biblia, muapil sa panagtigom ug maminaw sa mga pagtudlo sa pulong sa Ginoo, mao na ang signs nga kita gahinay-hinay og pagka-down, naginay-hinay na og pagkaanod sa atong Christian life. Ang Bible usa ka unique nga libro, usa ka source of information that found anywhere else. When one loses the desire to study God's Word, they are drifting. Kung ang usa ka tawo mawad-an na nga ni na siyang kadasig sa pagtuki sa pulong sa Dios,
og ma-shift na nga ni atong hunahuna sa mga list issues sa kinabuhi, especially sa mga material nga mga butang. Kini ang mga butang nga naa ka sa gitawag og serious conditions sa imong Christian life. Kinahanglan kang mo prino, kinahanglan kang mamalandong, o kinahanglan kang mo refuel sa presensya sa atong Ginoo. Ayaw og kumpiyansa is ang atong pagpangalagan. Because sa ako nang gikaingon, there is no time to relax for the children of the Lord. For the time when a child of the Lord relaxes, that is the time of his ludreth. Pag mo relax gyud ta mangigsuon, mao na ang time nga kita maginay-hinay og kaanon sa ato mismong Kristohanon nga pag-alagad. Sa dihangang usa ka anak sa Ginoo mawad-an og desire to study God's word and pray. Hallelujah. Diminishing desire to study God's word and pray. Mawad-an na nga ni kagana sa pagtuon sa pulong sa Ginoo ug kagana sa mga pag-ampo, maalarma na kita nga naata sa estado sa pagkahuyang ug pagkaanod ni ining kinabuhi. Kinahanglan nga kita careful. Munang gingon ang Biblia, be vigilant, stand your ground. Kinahanglan kita mabinantayon kaayo sa atong Christian life. Alagaan o alagaan nato ang atong Kristohanon nga pagkinabuhi sa dili pag-entertain sa bisan unsang mga issues nga dili makatabang sa paglig-on sa atong pagtuo. Prayer is a wonderful blessing. An avenue to communicate with God. Avenue gyud. Mauni ang usa ka lugar nga diin kita makig-communicate sa atong Ginoo through our prayer. Ang mga pag-ampo usa kini katinubdan sa kalig-on sa mga anak sa Ginoo. When the Christian prays less and less, he is drifting more and more. Kung ang usa ka magtotoo, magkawa ang iyahang mga pag-ampo, mauni ang panahon nga siya nagakaanod ug nagakaanod gikan sa ganghaan sa iyaha mismong Ginoo. Butang kini nga atong bantayan because kita nagtuo sahay, sometimes kita hinumduman natong ang kaaway master sa lies. Dili lang siya master sa bakak, malipat-lipaton pag-ayaw ang atong kaaway. Lipaton ta niya. Sometimes alukon ta niya sa usa ka estado nga murag okay lang ang atong Christian life. Pero in reality, wala na. Halo na ang atong Christian life. Kay ang tinuod nga magtutuo nga nagkinabuhi ug buhi nga nangalagad sa Ginoo, dili dapat mawala ang adlaw-adlaw niyang routine, such as prayer, study God's word, and meditation. Naagod kay gigahin alang sa imong Ginoo. So dili pwede nga kita gaka-relax sa atong Christian life. Because ang kaaway wala ga-relax sa pag-atake sa ato every now and then. Kay kung kita mo relax, luoy ang atong Kristohanon nga pagkinabuhi igsoon ko diya sa Ginoo. When the Christian prays less and less, he is drifting more and more. And that's number one. Number one common signs of drifting, diminishing desire to study God's word and pray. Kanang pagkawala sa atua mismong pangandoy sa pagtuon sa pulong sa Dios o pag-ampo sa kini katimailhan nga kita gakaanod nga hinahinay. Number two nga common signs, diminishing desire to be with God's people. Diminishing desire to be with God's people. Ikaduha nga timailhan igsuon nga kita gakahinay-hinay og pagkaanod sa sulog gikan ni ining pag-alagad nato sa Ginoo. Kanang mawad-an kita og pangandoy sa pakighalubilo sa mga anak sa Ginoo. So may buti pasabot niini. This includes attending church services to worship God. If we no longer rejoice in worshiping the Lord in the presence of the brethren, we are drifting. O sa kabutang, di ba makita nato sa Book of Hebrews, ingon ang Book of Hebrews, nga dili nato dangon ang panagtigom sama sa uban. Now, atong makita igsuon nga diha sa fellowship makakuha ta og strength sa atong faith. Diha sa fellowship makakuha ta og kana nang encouragement. Naay pinasahi nga aura nga atong makuha diha sa fellowship. Kaya nga ang Bible naghatag nato og pagdasig nga di gyud ta moundang diha sa fellowship because ang fellowship naanay dako nga contribution sa pagpatubo sa atong faith. Sa mga previous teachings nato atong ginadiscuss ng atong faith dili lang kakatubo sa word, dili lang kakatubo sa prayer, kung dili ang atong faith gakatubo diha sa fellowship. Kaya nga kita gitawag og mga anak sa Dios.
o gitawag nga ang atong Dios Amahan, o ang mga anak sa Ginoo gitawag og body of Christ. We are united to each other. But ipasabot ang matag usa kanato nga kadugtong-dugtong. Ingon ang Ginoo, kamo ang sanga, ako ang punuan. So atong makita ang usa ka formula nga gihatag ni Ginoong Jesucristo, usa ka diagram mahitungod sa kahoy, siya ang punuan, kita ang mga sanga. Ug ngani gidiscuss ni Christ, ingon si Christ, kung ang sanga ma-disconnected gikan sa punuan, ang sanga mamatay ug malaya. Which is true. Kaya nga naman, kung ang usa ka magtotoo ma-disconnected gikan sa body of Christ, mamatay ang iyang Christian life. Ug wala pa ko kakitag magtotoo nga miundang og simba nga nakapadayon sa pagpanganagan. Ug ngani nakadungog tag mga tao nga nangundang og simba ug nangadto og laing simbahan. Kaya nga naman dili sila maka-afford nga mopadayon sila Christian life nga walay church nga nag-alaga kanila. O di man ta maka-adjust kung unsa man ang mga nahitabo sulod sa local church, apan kung mubiya man og galing kita sa usa ka iglesia, mubiya man galing kita diha sa usa ka local church, di ta ka-afford nga diha sa atong balay magsimba-simba lang tagatua. Ug ngani mangita tag simbahan nga diin kita makasulod nganuman, kay ang atong spirit nga na born again mangita gid fellowship. So ang fellowship importante kaayo nganuman tungod kay gikinahanglan og matud pa sa atong gitun-an ni taknaas kabuntagon nga ang number 2 nga signs sa pagkaanod mao kanang pagkawala sa atong pagbati diha sa pakighiusa sa mga anak sa Ginoo. Sa ato pa kun ang usa ay katawo di naganahan magtug simbahan, di naganahan mo simbag Domingo, di na mo apil og Wednesday service, naka sa estado sa pagka-backslide. Naka sa estado sa pagkaanod. Hallelujah! Because the moment nga mo stop ka sa imuha mismong pag-grow, sa imo mismong pagbugsay, maupod na ang time nga ikaw maanod. Maanod ngadto sa pagka-backslide. Sa Kristohano nato nga pagkinabuhi, kinahanglan dili ta magpalingla sa kaaway. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, importante nga ang mga anak sa Dios makakat-on sa pag-stand sa ilang ground. Ngang hinungdan in number 2 nga sign sa drifting, diminishing desire to be with God's people. Kanang pagkawala sa ato mismong desire kauban sa mga anak sa Ginoo. Fellowship with God's people extend beyond the services of the church. Ang fellowship diha sa mga anak sa Ginoo, gaka-serve lang ni dili lang diha sa pagkitaay sa usab-usa. Kung di lang nato na malayan nga diha sa fellowship na ay pinasahi nga buhaton ng Ginoo, sulod sa atong kasing-kasing. Will in fact kitang tanan nga mga anak sa Ginoo. Dili naman ta maka-deny nga sa atong Christian life, daghan ang mga experiences nato nga kita gaka-revive sa diha nga gaka-apil kitag fellowship. Ngani naay mga panahon nga sa Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes sa kakapoy ug kaluya sa atong trabaho unya gaka-apil kita og panagtigom sa pag-apil nato sa worship sa ato palang pag-awit o pagsayaw diha sa Ginoo, na-relieve kita sa atong kabuga. There is something good nga atong makuha diha sa fellowship. Kaya nga ang ikaduha nga sign sa pagkahuyang o pagkaanod nato sa atong pagtuo kanang mawad-an ta sa paghihiusa sa mga anak sa Ginoo. We are to be concerned with edifying one another. Kinahanglan concern po di ay ta. Kaysa dihang musimba ka, dili lang ikaw ang nakabaton og pagdasig, kundi naapoy mga tao nga nadasig sa dihang makita ang malipayon nimong panagway. Hallelujah! Kabalo ba ikaw nga sa dihang musimba ka na mga taong nahimaya sa imong kinabuhi? Sa dihang nakitaan ka ni atong imong igsuon na sa kataong nalipay nga nakitaan ka. Kay nga naman mao kini ang paagi nga atong i-edify, i-strengthen, i-build up ang matag usa diha sa pagtuo. In Romans 14:19 ingon dito, let us therefore make every effort to do what leads to peace and mutual edification. Kinahanglan nga kita maghimo gyud sa paningkamot sa usag-usa nato nga mudala ngadto sa usa ug usa ngadto sa pagkalig-on sa pagtuo. Kung kita dahil nga mga anak sa Ginoo, samtang kaka-affil ta diha sa fellowship, dili lamang atong i-strengthen ang atong kaugalingon, kung dili bisan ang atong mga magtutuo nga kauban sa grupo, ato usab nga gilig-on, pinaagi sa ato mismong participation sa fellowship. Hallelujah! Muna challenge ko ikaw igsuon nga kinahanglan nga ato yung ibalanse ang atong Kristohanon nga pagkinabuhi.
Do kini siya bugat, mauni siya ang ingon sa Ginoo nga kung musunod mo na kung mupasan kita sa atong cross. Because ang pagsunod sa Ginoo sa ka matang sa struggle, matawag na ako ni exciting struggle. Do nag-struggle ta pero excitement din sa atong sulod. Ano may kong excitement? Tug kay samtang naata ni ining struggle, nakita nato ang nagakadaiya o nagakalahing-lahing kahibulungang buhat sa Dios nga masaksihan ta sa duha nato ka mga mata. Ang atong Diyos maayog, buutan siya pag-ayo nga ni sa atong kinabuhi. When a Christian prefers the companionship the people of the world rather than fellowship or fellow Christians, he is drifting toward the rock of spiritual destructions. Kini ang kuya Wigson. Nga sa diha kung ang usa ka magtutuo, mas ganahan na siya magkuyog-kuyog ni anang mga dili magtutuo kaysa pakighalubilo sa mga dili sa kaysa mga magtutuo. Naa siya sa estado sa pagkaanod ngadto sa espiritual nga pagkalaglag. Bantayan na kayo. Mangutana ko ninyo ni takna sa kabuntagon, asa ba dapit ang atong kalipay? Hain man tadapit na lipay. Sama ni Salmista David, ingon si Salmista David, I was glad when they said unto me, let us go to the house of the Lord. Makita nato ang statement sa kahari nga nasi kalipay. Every time nga makadungog si David nga mangadto kita sa balay ni Jehovah, nasi kalipay. Si David na enjoy sa iyang kasing-kasing sa pag-worship sa Ginoo. Maubapod ni ang longing sa atong kasing-kasing. Maubapod ni ang pangandoy sa Dios sa atong kasing-kasing. Nga dapat naatay desire sa atong sulod to please our God. Kana na ang di ta magpadaog sa bisan. Ako nagtuo ko nga walay kabisi nga mobalda nato. Ang trabaho, ang pamilya, ang bisan unsang transaksyon sa kinabuhi, dili na rason alang sa mga taong matinud-anon sa Ginoo. Niadtong panahon nga wala pa tay trabaho, nagahilak ta sa Ginoo nga Lord, tagai kog trabaho. Hatagi kong trabaho Ginoo aron makatabang kog sa ministry. Karon gigrant na sa Ginoo ang trabaho nga diin ikaw gibutang na. Dili lang naa ka di akong dili gi-promote ka sa imong trabaho. Pero sa diyang naa ka sa trabaho, sad to say, hallelujah, nga ang trabaho nga gihatag sa Dios nahimo pang babag sa atong pagpangalagad sa Ginoo. O pa'y nahimo usahing rason sa atong Christian life. Usay gamiton pa natong rason nga dili ta makadayon kay kapoy kayo, di ta ka-appeal sa prayer meeting. Brothers and sisters in the Lord, hallelujah. Kung imong na-feel nga ang Diyos maayo sa imong kinabuhi, nganong dili man nato sa tagaan o kalidad nga panahon. Malipay ang Diyos nga ang iyang mga kaanakan muadto sa fellowship bahalaga kakapoy. Kay ngano man mauni ang bunga sa ato mismo nga devotion sa Ginoo. Mauni ang manifestation of faithfulness sa atong kasing-kasing. Mauni ang gipangita sa Ginoo sa matag usa kanato. So kung ang ato mismo nga kadasig ug kalipay naa na sa pakighiusa sa mga dili magtutuo kaysa mga magtutuo, naata sa pagka anod paingon sa bato sa kalaglagan. Bantayanan yun yung pag-ayon. And that is number 2. Number 3 nga signs. Diminishing desire to share the gospel. Kining ikatulo medyo bugat-bugat ni mga igsoon. Diminishing desire to preach the gospel, to share the gospel. Ang pag-share sa gospel, di itarbaho sa pastor, di itarbaho sa mga church workers, kung di itarbaho sa mga born-again Christians. Di na kinahanglan mo appeal ka sa grupo sa evangelism sa ibang church, kay kidili man tanan standby ng mga membro, na may mga daghang magtutuo nga naay mga trabaho. Dili man tanan kinahanglan mo appeal ka sa usa ka committee aron mahimo kang manakasaka og mga balay preaching the gospel. Ang pag-preach sa gospel mahimo nimo ni sa daghang paagi. Una, ang pulong sa Dios mawali nato diha sa atong pagwali sa mga tao one-on-one. Og ikaduha, ang pulong sa Dios mawali nato sa daghan nga mga tao pinaagi sa pagpakita sa mga maayo natong gawi. Muna giingon sa Bible, let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. So ang pag-share sa pulong sa Dios daghang paagi. Daghang paagi. Kung ikaw nasa opisina, kung ikaw nasa trabahoan, ang una nimong target sa evangelization ang imong mga friends, ang imong close friends, ang imong makauban, mga office mates nimo. Tudluan nimo ug tagaan nimo sila sa mga pulong sa Ginoo nga diin ikaw nahimong access ngadto kanila. Hallelujah. Nganong niabot ka ni anang mao nga ahensya ug nanamaw nga opisina kay naa kay purpose. Ang Dios na ay misyon. O kung mawala nato kini nga desire sa atong kinabuhi igsuon, remember this. Hallelujah. Kini ang ikatulong nga sign nga kita gakahinay-hinay ug kaano diha sa spiritual nga hawanan.
Daghan ang mga magtotoo nga ni claim di ara Christian apan wala sila nagabuhat sa pag-share sa gospel. Daghan ang mga magtotoo nga mas na-influensyahan pa hinuon ang ilang kinabuhi sa mga unbelievers kaysa pag-influensya nila ngadto sa ilahang mga unbelievers friends. Dapat kita nga mga anak sa Ginoo, we should stand our ground as a Christian and preach unto them the gospel that we have. Kinahanglan ato silang tudluan kung unsa ang maayong balita nga atong nabatunan. Dili nato pwedeng i-zipper ang atong tagsa-tagsa ka mga huna-huna sa gospel. Atong iwali ang maayong balita kay mao kini ang disenyo ngano nga kita nangalagad og mituo sa atong Dios nga mao ang atong Ginoo. Diminishing desire to share the gospel. Ang pag-share nato sa gospel, diminishing desire to share the gospel of God. Hallelujah. Ang mga anak sa Ginoo kinahanglan makakaton sa pag-share sa gospel. Ang mga anak sa Ginoo kinahanglan makakaton sa pagsunod sa Ginoo sa kinatibuk-an gayud pagayo. When one obeys the gospel, he knows God has blotted out his sins, made him a new creation. Creature in Christ, and he wants to tell the world about Jesus. Kung nadawat nato ang kaluwasan, nadawat nato ang Ginoo dinhi sa atong kinasuluran, unya nakabaton kita niining mao nga kaluwasan ug kita nasayod ng direksyon sa atong kalag ngadto sa langit. Why not nga dili tamuwali ngadto sa atong mga friends aron ato silang matagaan ni usab ni ining blessing ni akanato. That's gospel. That's good news. And I encourage you, brothers and sisters in the Lord, nga niining adlaw og niining simanaha, sugdan ta ang pag-share sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga tao kang kinsa wala pa nato na share. Sugdan nato ang paghatag kanila sa mga butang kung unsay atong nabatunan diha sa Ginoo. Glory be to God. Mga butang nga diin atong makita nga gikinahanglan kaayo sa atong Kristohanon nga pag-alagad. When a Christian no longer has the desire to take the message of salvation to others, he is drifting. Kung ang usa ka magtotoo wa nay pangandoy sa pagdala sa maayong balita ngadto sa mga katawhan nga nagkinahanglan sa kaluwasan, brothers and sisters, naata sa estado sa pagka-drifting. Siguro kini nga message, hallelujah, murag bag-o sa atong pagdungog apan kini siya sa karyalidad. Mga butang nga wa nato nahimo apan gihimo natong normal apan dili ni normal sa normal nga magtotoo. Ang tinuod nga magtotoo mo share sa gospel. Nakita ninyo nga sa kasaysayan sa Bible ingon si Jesus, ang kingdom of God na hisama sa usa ka ipagpatubo. Nga sadang ibutang kini sa harina ang gamay nga ipagpatubo, ang tibuok harina mo tumo nini. In other words, ang usa ka magtotoo bisag asa ibutang, maghimo siyang senaryo sa kaluwasan. Ang usa ka magtotoo bisag asang grupuha siya masagol, mapasahi ang iyang kinabuhi. Ang usa ka magtotoo malahi gyud ang iyang kinabuhi. Kaya ang atong kinabuhi gilimpyuhan na diha sa dugo ni Kristo. Ug dili maayo nga kita mga lagad nga dunay duha ka naong. Dili maayo nga kita mga lagad nga diin dunay duha ka postura nga atong Kristohanon nga pagkinabuhi. So, ang number 3 nga signs, diminishing desire to share the gospel. And number 4, okay, the last one, number 4, increasing thrill over the things of the world. Ang word na thrill means inspire or arouse. Increasing desire over things of the world. Kanang pag-increase sa pagpangandoy ning kalibutana. Kanabang kasing-kasing nga di nabito ga katagbaw. Kanang kasing-kasing nga napuno sa ambisyon sa mga material nga butang. Mga igsoon inumduman nato nga ang numero 1 nga tool ni Satan pag-destroy sa Christian life is material things. Nakadumdumo nga sa diyang si Christ gidala ni Satan sa ibabaw ngadto sa mao nga tower, iyang gipakita ang pleasures of the world. Mga butang niining kalibutana og si Satan mingon, worship ka lang kanako, ihatag ko nimo kining mga butang. Mauni ang offering ni Satan ngadto ang Ginoong Hesukristo. Ug ngani makaplaga nato nga kining mao nga offering wala gidawat ni Jesus. Kining nga offer wala gidawat ni Ginoong Hesukristo. Ang pag-increase sa desire sa mga butang ning kalibutana usa ka timailhan nga kita gahinay-hinay pagkaanon. Apostle John warns us against the love of the world and the things of the world.
Si John, makita nato sa 1 John chapter 2, 15 to 17, it says, "Do not love the world or anything in this world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in them." Kita nimo ni bisan kinsang nahigugma sa kalibutan, ang gugma sa Dios nga man wala diha kaniya. In verse 16, "For everything in the world, the lust of the flesh and the lust of the eyes and the pride of life comes not from the Father but from the world." Gikan sa kalibutan. Kining mga butanga wala kini siya sa Ginoo kung dili sa world. Hallelujah. Mao ni ang butang nga gusto sa Dios makita sa atong kinabuhi. Muna nga kita nga mga anak sa Ginoo kinahanglan masabta nato ni nga sa atong Christian life, glory be to God, makuha gyud nato kinini ang mga butanga. For everything in the world, the lust of the flesh and the lust of the eyes and the pride of life comes from the Father, but from the world. Ang kailibgo ning kalibutana, mga butang ning kalibutana, wala nagsukad gikan sa Dios kung di gikan sa kalibutan. Hallelujah. The world and its desire pass away, but whosoever does the will of God lives forever. Tanawa ko na ninyo kung unsa ang conclusion na ninyo verse 17. Ang butang nining kalibutana ug ang kalibutan mawala apan bisan kinsa nga nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo magapabilin hangtod sa kahangturan. In other words, kita nga mo-obey ug muhatag og panahon sa Dios, ang atong kinabuhi magpabiling stable diha sa ato mismong pagsunod sa atong Ginoo. Kaya nga ang mga anak sa Ginoo ginadasig nga dili gyud ta mahigugma sa butang niining kinabuhi. In fact, ang Bible naghatag nato guidelines unsa nato pag-escape sa worldly desires. Ingon si Apostol Pablo nga kinahanglan lamang kita matagbaw kung unsa ang provision sa Dios nga naa kanato. In other words, magbaton kita og kontento nga kasing-kasing. In order for us to maintain our Christian lives, hallelujah, in our day-to-day living, importante sa mga anak sa Ginoo nga kontento sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kaya kung magkinabuhi tang diskontinto, mao kini ang opening ni Satan nga maka-offer nato og mga butang. Og hinumduman nato ni, the more nga mo arose mismo ang desire sa material nga butang dinhi sa atong sulod, mauni ang time, mauni siya ang makapa-erase sa atong desire to place our God. Munang bantayanan kay nato ning mga butanga because ang kalaban sa atong pagtuo is material things. Ngani ingon ang atong Ginoo, dili kamo magakabalaka sa mga butang niining kalibutana, kay ang mga dili magtutuo nagapangandoy sa mga butang nga sama niini. Hinoon ang promise ug ang pagdasig ni Ginoong Jesucristo ngadto sa tanan nga mga magtutuo apil na kita. Unsay gingon sa book of Matthew, "Seek ye first the kingdom of God." In other words, kung doon na mga naitay una nga desire sa atong kasing-kasing, mao ang atong Ginoo. Una ginatong panganduyon ng atong Dios. Una ginatong pangitaon ng atong Ginoo. Una ginatong duulon ng atong Ginoo. Because sa oras ng Dios malipay sa atong kinabuhi, mao ni ang oras nga diin kita pasidunggan og blessingan sa atong Ginoo. Such as increasing enjoyment and worldly pleasure. Paul describes some who were lovers of pleasure and more than lovers of God. Ang paghigugma sa kalibutanon nga mga butang magpakita usab diha sa pag-increase sa enjoyment sa worldly pleasure. Kanang kalipayan nga kalibutanon mahimo tang worldly. Kaya nga wala na tay kalipay nga moadto sa church kaya nga ato mismong appetite, ang inner appetite nato na sa worldly things. Munang kita nga mga anak sa Dios kinahanglan ginatudluan gayud niining mga butanga aron dili kita maanod spiritually. In 2 Timothy chapter 3 verse 4 it says, ingon dito, treacherous, rash, and conceited, lovers of pleasures rather than lovers of God. Mao ni siya ang portion sa gisulat ni Apostol Paul ngadto kang Timothy, signs of the last days. Nga ang mga tao sa katapusang adlaw lovers of pleasures rather than lovers of God. Importante ang mga anak sa Ginoo mahimong lovers sa Dios dili kay lovers of pleasure. If we reach the point, okay, when we find more pleasure in some worldly activity than meeting with others to worship God, we definitely are drifting. Kita naagyod sa estado sa pagkaanod o pagkaan. Hallelujah.
igsuon ko ni taknaa sa kabuntagon, I challenge you. Mubarog tang ligon. Ug na ay remedy against drifting. There are two things nga atong pagabuhaton. I rather three. Number one, keep rowing. Padayon sa pagbugsay. Continue serving your God faithfully. 2 Peter 1:10, Wherefore the rather, brethren, give diligence to make your calling and election sure, for if you do these things, ye shall never fear. Ye shall never fall. Kung magpadayon ta niining mga butanga, dili kita mapukan. Mauni ang gusto sa Dios nga makita sa atong kinabuhi. Nga kita nga mga anak sa Ginoo mag-continue sa pagsunod sa Ginoo with all our hearts. There is no place for retirement in living the life of a Christian. Walay panahon nga kita mo retire. Ayaw pag-ingon nga nagikapoy na ko. Ayaw pag-ingon nga mo quit na ko. No. There's no such a word quitting in Christian life. Sa pagpangalagad sa Kristohanong pagkinabuhi, wala ng pulong pag-undang, wala ng pulong pag-stop, wala ng pulong pag-withdraw sa Christian life. No, we are designed to move forward. We are not designed to move backward, but we are designed to move forward. Hallelujah. Kita nga mga anak sa Ginoo ginidisinyo, wala tay atras. Ang design sa Ginoo dapat na to abante. So kay kung muatras na nga nita ibang usapan na yan, nadumduman ninyo ang mga katawan sa Israel sa diyang niatras sila pasunod sa land of promise. Nangahurot sila kamatay diha sa kamingawan. Wa sila nag-survive. Maupod kita. Once mo atras kita sa tong pagtuo, sayang ang gihimo ni Jesus diha ibabaw sa krus sa Kalbaryo. So number one, keep rowing. Padayon sa pagtuo. Kahiubos ka sakit unsaman nga mga discouragement sa kinabuhi. Hallelujah. Keep on rowing. Ayaw pag-stop kay nga naman na ay Diyos nagpaabot na to sa unahan. Number two, watch out for undercurrents. Kinahanglan magbantay kita sa undercurrents, kanang sulog sa ilalom. Sa atong Christian life, kinahanglan kita aware kung unsa nga matang panghitabo naa kita. Dapat dili ta dapat basta-bastang mabinuangan sa kaaway. Dili ta dapat mangalagad sa Ginoo nga unconscious. Kinahanglan conscious ang mga anak sa Ginoo. Kinahanglan sa pagpangalagad nato sa Ginoo, aware kita sa kondisyon every now and then. Dapat masabta nato o mabasa nato ang panghitabo sa atong palibot. There are many tides to sweep us away. Daghang paagi nga kita madala. False doctrines, daghang mga pagtudlo nga kita malayo diha sa Ginoo. Liberalism and worldliness in the church. Glory be to God. Kini ang una o pinakadakong problema sa modernong panahon. Daghang mga anak sa Ginoo nga okay lang sa kanila magbuhat og mga butang nga dili maayo, og sadyang nagbuhat sila ni they are continuing praising their Lord and Savior. They are continuing sa pagpangalagad sa Ginoo. Og sa laing side nagpadayon sila sa pagbuhat og mga butang nga dili maayo. Liberalism and materialism. Hallelujah. Worldliness inside the church. Pagkakalibutan diha sunod sa iglesia. Inumduman nato mga igsoon nga ang mga anak sa Ginoo wala tawga nga magkinabuhing kalibutanon o masalanon kung dili gitawag kitang magkinabuhing mataron. Mga lagad sa Ginoo nga magsunod sa mandate sa Dios. Well, masayop man kita, masipyat man kita apan dili usa ka rason nga magkinabuhi kita dahil sa estadong masalanon. Mao ni ang numero unong kaaway sa church sa atong panahon. Daghan ang mga magtutuo kang kansang kinabuhi, wala ga kabiya sa mga bisyo, wala ga kabiya sa bisan unsang kaluyahon sa kinabuhi. But I challenge you, brothers and sisters, today. Stand your ground. Barog diha sa tinuod nga pagtuo. Ligunon ta ang atong tuhod sa pagtuo aron makapadayon kita sa pagsunod sa Ginoo. Og niining buntaga, I hope nga kini nga mensahe nakahatag natong pagdasig. Nagtuo ko nga matag usa kanato kini nga mensahe takos nga mugiya kanato sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi. Og one thing nga akong ibilin sa matag usa. Panahon nga muhunong kita sa ato ang pagbugsay sa pagtuo. Mo na ang panahon nga kita mahinay-hinay og kada sa atong Kristohanon nga pag-alagad. Nining adlaw bago ko mubiya kaninyo diha sa akong mga pagtudlo sa pulong sa Dios, tuguti ko ninyo nga maghimog mga pag-ampo alang kanato.
Kung ikaw mibati sa kahuyang sa imong pagtuo, padayon sa pagpangalagad. Kung ikaw mibati sa kakapoy diya sa pagsunod sa Ginoo, padayon sa pagtuo. Ug ayaw pagbati sa kahuyang sa pagtuo, kay ngano man ang atong Dios nakakita sa ato mismong kinabuhi, ug ang atong Ginoo maluoy sa iyang makatawhan. Magampo kita alang sa matag usa kanato, ug mamalandong kita sa kaayo sa atong Ginoo, ug ang atong Dios nagtuo ako nga ang atong Dios maluluyon ug mohatag siya kanatong kusog samtang kita mangayo diha kaniya. Hallelujah. Dalaygon ikaw Ginoo sa walay katapusan. Salamat o God sa imong pagkamaayo. Tingkaka sa kabuntagon takos kanamo sa makausang giduol nga sa matag buntag kami nakadungog sa presko ni mong mensahe. Sa among adlaw-adlaw mapagkinabuhi kami mo atubang man sa unos uman. Adunay daghan nga mga unos nga among naatubang. Di namo mabantayan nga kami maanod sa among pagkinabuhi. Apan among mga pag-ampog kanimo Ginoo, ligunon mo ang matag sa kanamo. Tagai kami og conscious nga kasing-kasing, aware nga kasing-kasing sa realidad sa among Ginoong Estado. Liguna ang matag pamilya, ang matag magtuto. Kung naamay nangaluya sa pagtuo, liguna bala ang Espiritu Santo. Mirelay kami sa imong gahom, umingon ka sa imong mga pulong, for without you, we can do nothing. Lord, salamat sa imong pagkamaayo. Kung may akong pag-ampo o Diyos nga sa among kinabuhi, ikaw mag-ministeryo sa matag usa. Labi na ni ining adlaw. Tudloy kami Ginoo nga mobarog sa amo Ginoo nga posisyon sa pagtuo. Makashare sa ebanghelyo, makahatag og pagdasig sa pagkatao. Tabangi kami nga makapadayon sa kinabuhing pagpangalaga. Kung aduna may akong igsuon nga nagakaluya diha sa pagtuo, akong pag-ampo o God, mag-revive ka sa iyang kasing-kasing. Ikat na sa kabuntagon o Ginoo, nagang salamat sa kabuntagon na nagpahinumdum ka kanamo, na kami dapat dili maanod sa bisan unsang kapno ning kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan, ug akong gideklarar ang panalangin sa tanan nga mga listeners right now in the name of Jesus. Panalangin ug walay landong sa pagkaluya alang sa imong katawhan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Dalaygon ang ngalan sa Dios, ako mo gidasig sa magkagnayon sa matag kaadlawon atangan nato ang mga pagtudlo sa pulong sa Dios. Tabang ta sa mga pagampo, nga mapadayon nato ang atong buluhaton aron mapasa nato sa inyo ang mga mensahe sa pulong sa Dios. Ang Dios magapanalangin, siya ang atong kusog karong adlaw, siya ang atong gahom karong adlaw, ug makaingon kita, siya ang Dios nga tag-iya sa tanang butang. Dalaygon ang Dios maayong buntag, makita ta ugma sa kaadlawon, ang Dios magapanalangin kanato.